Ayan, tayong matindi. Queendom live ngayong December 2, 2023 sa Newport Performing Arts Theater. We hear you, mga kapuso! Pormal nang gi-anunsyo ang labing-unang concert sa mga miyembro sa Queendoms na naumol sa All Out Sundays. Synergy, a GMA collaboration, and GMA Entertainment Group present Queendom Live nga ipahigayon sa Newport Performing Arts Theater, Newport World Resorts, Pasay City karong December 2, 2023. Ubanan ta sila Julian San Jose, Rita Daniela, Thea Astley, Precillas, Jessica Villarubin, og Mariane osabel aron ipakita ang ilang vocal power. Mamahimong mapalit sa ticket sugod August 14, 2023, exclusive sa www.gmanetwork.com/synergy o baka sa ticketworld.com.ph. Kini ang sweet birthday message ni Kapuso Beauty Queen Rabea Mateo ngadto siyang hinigugmang si Jeric Gonzalez. Ang post ni Rabea giheart o gihangup sa mga fans ang ilang post. Taliwa sa kainit sa pagbinayloay og mga linya o mga konfrontasyon sa mga kas sa pamilyang Royales, sukwahe kini sa mga nakita sa behind the scenes. Sama ni ining video nga nagsao silang mga pagkaon samtang nagkomedya sa usag-usa. Samtang pagkagabi, nagpatawag og kinalit nga meeting si Napoy sa iyang maigsuon aron sa pagsuta sa tinuod nga hinungdan sa kamatayon silang amahan nga si Gustavo. Ipaubos nila sa autopsy ang patayng lawas sa ilang amahan aron matumbok na gayud ang utok sa krimen. Masak pa nakaha ni Napoy ang kriminal sa magsuong Royales. Kini ang dungan tang siren sa Royal Blood pagkahuman sa Voltus 5 Legacy.